Gisikop sa iyang mga kabaro ang usa ka pulis sa iyang balay sa barangay Damilag, Manolo, Fortich, Bukidnon pasado alas 8 Martes sa buntag, Agosto 5, 2025 human kini manulis og convenience store. Nasikop kini ato sa hot pursuit operation tungod sa kasong robbery. Gila sa kapulisan ang responsable nga si Police Corporal Alexis Joseph Salas diin nahitabo ang pagpanulis Martes sa kadlawon, Agosto 5. Nailhan ang suspect pinaagi sa CCTV footage na destino sa Libuna Municipal Police Office sa Bukidnon si Salas. Mismong ang negosyanteng tag-iya sa convenience store Damilag branch ang mireport sa mga pulis sa nahitabong pagpanulis. Subay sa report, kalit misulod sa tindahan ang pulis, nanguha og mga tinda og niadto sa cashier area. Kalit na lang gitiunan ug pusil sa suspect ang cashier sa tindahan, dayon mideklara og hold up. Natangag sa pulis ang 12,000 pesos nga halin sa tindahan ug dali sab kining misibat sa lugar. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, gingong naadik sa online nga sugal ang pulis ug gingong daghan na sabsiyag utang sa iyang mga kauban nga pulis. Magatubang sab og kasong administratibo ang suspitsado. Gipasalig sa Bukidnon Police Provincial Office na dili nila konsentihon ang binuhatan sa nadakpan nga pulis. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.